Uy, ano nagagikan? Yung trabaho ba? O niya, gikan ba kas trabaho nung nanginaw man ka? Wa kabalo, makapas mo man na, gikan sa trabaho, manginaw dayon? Dili mo mapas mo pa kay di mo kudaan. Di mo man siguro kung giilan sa una? Ingon ka sa una? Ang itsuraan, ang bili-itsuraan kung magminyo. Ano ba pa ang anak? Ano malagi rin ka itong mga anak? Nga mga pangit na nagdagwan. Aw, liwat sa inahan. Mads, unsa gani na amnesia? Kuan, Pads. Mao ni kasi garang sakit sa mga palautang. Mao ba ni Mads? Oo, mao nang ikaw, Pads. Bayad gani ha, aron di ka ma-amnesia. Kay naa di kayo utang ni mo, Mads. Duna, oy! Wa man jud ko makahinomdom, oy, nga duna ko yung utang ni mo. Maka-amnesia na naman sige withdraw. Ha? May tayo mo na lang itong ipasod. Kaya makahinomdom pa siguro ka. Nga duha ka simana na kung waka-deposit na ko. Free drinks in the house.